Sudunga nga tong dakbayan nang inahanglan ug tabang. Nagbaguod sa kadaghan sa kalisod nga gisaguban. Unta di na nato ni pasagdan, walay di masulban kung tanan, magkahiusa lang sa pagpagkamala. Alang sa usag-usa kita ragyud ang atong kaluwasan, kayang gahom anaa sa katawan. Kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay ang magdayo, taragi hapon ba'y kinsa pa man di ay. Aduna tay ikong usog nga di mabuntog, di mapukan. Antay-antay gihapon nga magabahon, taliwala sa kalistanan. Bawion tang panginabuhi nga napagaan, malikon ta ang kaninatagang taman, nakaaswagan di atong dakbayan. Maong giyawhang ang tanan, itaragyud ang atong kaluwasan, kay ang gahom anaa sa katawan. Kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay ang magdayo, taragi hapon ba'y gamay pa nga pag-ato dasig ba'y gamay pa nga pasakripisyo. Ikaw kita Itaragyud ang atong kaluwasan, kay ang gahom anaa sa katawan. Kinsa pa man di ay magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay ang magdagom, kitaragi hapon ba'y kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay makabuhay.
Mass intentions offered August 16, 2020, Sunday, 6 p.m. online Holy Mass. Petitions for the complete healing, both spiritual and physical, and fast recovery of Father George Militante, Jacinta Patalinghug, Abangan and Aranzado families, Manilin Rodan, Father Felix Verlan, Jose Emmanuel Guatelara, Trinidad Dacuba, Walter Dejos, Francis, Cynthia, Arnold Piner, Angeli Bano, Dr. Willie Ligayo, Eugene Samuel, Jojo and Bernadita, Wilfredo and the entire family, Dominga Chu, Loreto Chu, Maria Nancy Chu, Mrs. Aquilina Dotilios Vidal, Angeli Librando, and Sergia Ocañada. For Francis Carlo T. Lacaba to pass the board exam. For the good intentions of Maria Divina Andrina and Gaudentia Texon and Mrs. Aquilina Vidal. For the successful and safe pregnancy and delivery of Consolacion Inclino. For the good health, strength, safety, holiness, protection, enlightenment, guidance, conversion, and blessings for every member of the clan of Juvenal and Carmen Osorio, Eugene Inclino and family, Renildo Bocado Jr., Dennis, Ana, Leonila, Denise Marie, Dennis, Teresius, Denise Leonel, Dennis Bernados, Kabilan and Villamor family, Ronnie and Hazel Villamor, Brian Carlos and Jean Villamor, Maria Concepcion, Carl Hines, Rosemary, Andrea Negubauer, Juliet and Carl Peras, Eddie, Darius, Griselda, Haka Kabatingan and Lim family, Paulino Jr. and Filipina Abesia and family, Roger Chai, Jessa, Cristel, Fitz, Ashley Formaran, Henry Formaran, Cassie Formaran, Matthew Camus, Althea Camus, James Camus, Zachary Paul Alasna and family, and Inclino family. For Amor Barangan's promotion to be granted, for guidance and enlightenment of Esther during the exam for recertification of American Board of Internal Medicine, for the protection and safety of all frontliners all over the Philippines, especially all over the world. Thanksgiving for all the blessings and graces received by the families of Arnold Piner, Maxine Lord Abadia, Nalwin Castro, Mary Rose Rowella del Campo, Marlu Castro Rowella, Castro clan, Tesing family, Messina family, Aldwin Inclino family, Divina Bocado and family, Enriquez family, Gloria Lequin and family, Sukgang and Texon families, Boy and Joy Haka, Elizabeth, Camilo, Christine, Maria Luz, Balanga family, Chito and Grace Galang, Rosemary and Drina, Loan Navarro, Cherry Jane Chu, Oliver John Chu, Rodolfo Ingente, Inocencio and Ramon Tuyugan, Mr. and Mrs. Paulino Abesia and family, Dayag Hain Cadto and Ricafrente families, Raik Hermoso and family, Manisan and Corolio family, Balbin family, Esther Bakatan Cometa and family, Miss G, Fedelino Liamedo and family, Vincent Danao and family, Yap family, Angela Marie Lapinoria. For the birthday of Delia V. Nadado, Ethel Faith Sariego, and Jed Lester Godafredo. For the third birthday of Queen Kyrie. For the 67th birthday of Cynthia Laborte. For the eternal repose of the following souls: Ernesto Fabrega Jr., Crispo Galeon, Dominga Jimenez, Nenita Cabangitan, Reynaldo Cesar, Giancarlo Michael Naon, Juanita Matilde, Joel Fe Silas Trofilo Crispin Jr., Alex Paul Anwar Villarreal.
Alfredo Perpetual Leonardo Sr., Mauro and Manuela, Shelani Jorge Sr., Jorge Jr., Nenita Edmundo, Clara Silveria Romolito, Remo, Victory, Fernando Eloterio, Vedasco Candido and Lydia, Eugene, Jesus, Elizabeth, Jimmy, Remy, Lee Fang, Cristituta, Betis Tomasa, Servilia, Lazaro, Bernardino and Anacorita, Ronaldo Manoriña at Paterno, Belsiña Jr., Agnes Nieves, Josephus Peregrino, Emmy Joscoro Soledad, Basilia Honorio Yotiquio, Reina Bienvenida Concepcion Manoriña, Eugeniano Jr. and Sr., Maria Fe, Rosalina Narcisa Jose, Meli, Maria Rosario, Catalino, Filomeno, Gregorio, Magdalena, Jose Raul, Nenita Orlando, Alejandra Jesus, Dax, Francisca Maria Corazon, Praxedes, Julian Paz, Emilio Alipio Jesus, Gloria, Joseph, Inez, Hereno, Sidney Brigida, Antonio Sr., Marge Praxedes, Joseph Paz, Julian, Alipio, Magdalena, Imez, Efefania, Justina, Segundina, Emilio, Antonio Sr. and Jr., Venancio Sr., Enriqueto, Lucia, Leon, Jose, Reynaldo, Rosing, Felix, Robencio, Dening, Albert, Opelia, Eduardo, Luisa, Afe, Annie, Leno, Cecilio Radaza Sr., Pat Divino, Lauro, Mayet, Sabiona, Feli, Cora, Domoran, Felicitas, Alex, Flor, Arsenas, Judge Lee, Lucio Bong Tan Jr., Placebe, Juninho, Jorel, Angela, Felicitas, Mariano Que, Dr. Ramon Arsenas, Disease Wilmusa Guards and Clients, Pat Belsiña, Orlando Sr. and Jr., Carlos Sr., Leonil, Marvin, Carmen, Alberto, Autiquia, Noe, Rachel, Asuncion, Pedro, Valentin, Edgar, Emilio, Cirilo, Modesta, Rufino, Raimunda, Ireneo Sr. and Jr., Noemi, Renildo Sr., Elsie, Elpidio, Maria Victoria, Timoteo, Alfreda, Sheila Marie, Angeles, Ramon, Jose, Jesus, Juanito, Eduardo, Julius, Basilisa, Placido, Francisco, Rosela, Catherine Arañas, Bernardo, Isabel, Hermini, Hilda, Manuel Fructosa, Marcelo, Cleta, Maxima, Bernardita, Laurencio Tampos, Ronilo Arias, Guillermo Cabizo, Lorenz, Neil Arias, Roberta Bacayo, Tocles, Isagani, Lourdes, Lucrecio, Edwin, Charles, Sugbert, Josefina, Gaudencia, Josephine Rudneff, Cesar Lozada, Giancarlo Nemil, Michael Lozada, Juanita Lozada, Matilde Melgar, Joel Lozada, Fe Lozada, Silas Omandam, Chofi Losalas, Crispin Causon Jr., Florencia Kabatingan, Weda, Nif, Elena Oping, Victor Berting, Gori Enis, Henyo Tinay, Merto, Rita Lalucha, Inigo Sr., Angeline, Jesus, Florencia, Bart, Virgie, Mike, Boy, Jingle, Donato, Angelina, Paulina, Demetrio, Romeo, Manolito, Nicanor, Cornelia, Reynaldo, Seferina, Ben, Andres, Tiborcia, Efren, Andres Jr., Nolasco Jr., Jocelyn, Carlito, Jesus, Pio, Basilisa, Fausto, Rosario, Sergio, Lucas, Renato, Yulina, Simon, Maria Fe, Heriberto, Marcelo, Dolores, Ricarda, Amado, Oldarico, Winifreda, Matias, Felisa, Aurea, Rudilino, Chofila, Cornelio Sr. and Jr., Jaime, Sergia, Felipe, Carlito, Celso, Ricardo, Nicanora, Pablito, Fe, Epifanio, Demetrio Sr., Bandilla, Erlinda, Edilberto, Jesus, Romeo, Alfredo, Reynaldo, Cesar, Dominga, Hani Lee, Hospicio Sr., Presentacion, Hospicio Jr., Mendador, Ricardo, Numeriano Sr., Rebecca, Damiana, Edison, Sabrino, Francisco, Pino, Erlindo, Porferia, Tomas, Carmen, Gregorio, Francisco, Ernesto, Maria, Dominga, Mian, Rona, May, Severina, Telesforo, Genara, Placida, Pedro, Eulalio, Tranquilino, Alberta, Yotique, Gerardo, Dominador Sr. and Jr., Guillermo, Honoria, Gregoria, Adelina, Patrocinio, Ernesto, Josefa, Ignacio, Amparo, Flor de Liza, Zotico, Victorioso, Victoriano, Luisa, Ida, Rosario, Pedion, Ray, Niño, Marvin, Humauas, Zenaida, Candelaria, Daniel, Eva, Rolando Sr., Maria, Faustino, Crisanta, Pedro, Nicolasa,
Orlando Carlos Rolando Jr., Emiliano Jr., Felipe Sr. and Jr., Elentera, Emerian, Federico Florendo Pilar Jovito Jr., Beriano, Azucena, Gloria, Pedro, Benjamina, Jose, Bernadette, Angela, Lating, Ramon Sr. and Jr., Lorenza Epifanio, Clark, Josephine, Cristo May, Raymunda, Neliforo, Candelaria Sarte, Basilia Delojillo, Margarita, Felicida, Manuel, Apolonia, Celestino, Flaviano, Gregorio, Melesio, Ingracia, Prima, Severa, Maria Aquilina, Sherlyn, Wilfredo, Bonifacio, Alejandra, Domingo, Victoria, Felicissimo, Corazon, Evangeline, Maria Antipolo, Roel, Gabriel, Anastasia, Francisco, Basilio, Marcelino, Eugeniano Jr. and Sr., Maria Fe, Rosalina, Narcisa, Ananias, Barbara, Incar, Miguel, Mario, Oscar, Romeo, Pamela, Victorio, Magdalena, Josera, Ul, Nenita, Orlando, Mario Gamayon, Oligario, Cariquitan, Veneranda, Cariquitan, Rebecca, George White, Marcelito, Senior Corazon, Antonio Uy, Vicente Concepcion, Pantaleon, Benjamin, Isabel, Jaime, Joscoro, Alejandra, Antonio, Manuela, Cirela, Felix, Violeta, Arcelino, Virginia, Joshua, Demetrio, Segunda, Jose, Lilito, and Gavina, Vicky and Loradel, Emedio Camencia, Josephus Viñalon, Joscoro Kapangpangan, Steven Bacanya, Juan Canencia, Constancia Canencia, Louis Tohoy, Ronilo Amparo, Roldan Douglas, Candelaria, Nicolas, Luis, Norma Restituto, Justina, Prudencio, Guadalupe, Cirilo, Tita, Ida, Dalmacia, Demetrio, Romana, Joaquin, Catalina, Pedro, Jesus, Angel, Venancio, Julito, Marcelina, Magna, Concordia, Consolacion, Felix, Natividad, Dionisio, Adriana, Maria Villarta, Gaudencio Villarta, Janelita, Ilanan, Cesario Chapila, Florencio, Laili, Grace, Fredo, Adelfonso, Jesus Sr., Jesus Jr., Maria Elizabeth Zacarias, Senon, Valentina, Eutiquiano, Maria Magdalena, Eulalia, Cirilo Sr., Cirilo Jr., Guillermo, Hermogenes, Matilde, Francisca, Felix, Magdalena, Gregorio, Sofía, Domingo, Florencia, Felipe, María, Hilario, Natividad, Vicente, Jerónimo, Rosario, Ferdinand, Inocentes, Cristita, Ronilo Arias, Lawrence Neil Arias, Guillermo Cabizo, Vicente Solon, Morpelito Solon, Maribel, April, Grace, Juanito, Ethel Marie, Ana, Lolita, Rodolfo Seferino, Abondia, Josefina, Luciano, Emiliana, Juanito, Nestorio, Jade, Jose, Reynan, Cherry, Victoria, Nelson, Lioterio, Gliceria, Filomena, Isidro, Carolina, Jesus, Glorieta, Teresa, Ricardo, Geraldo, James, Michael, Lourdes and Eugenio, Stella, Karen, Mateo, Francisca, Severino, Stella, Abundia, Tabar, Romel, Mateo, Tomasa, Anastasio, Carmelotes, Bertoldo Luzon, Luisa V. Luzon, Luz Biminda Luzon, Golofredo Luzon, Floresissimo Nastor, Pablo Atilio, Angela Atilio, Primitiva Atilio, Amancia Atilio, Valentin Atilio, Tito Fernandez, Telma Fernandez, Anesita Orongan, Carlito Bondisto, June Julio, Agaton Nies Jr., Consuelo Floren, Salvador Floren, Joy Tedor, Victor Tedor, Boyet Cortez, Eldefonso Elesterio, Gregoria Mejares, Virgilio Mejares, Marshall Abondia, Zosima, Baby Boy Ramos, Chloe Ramos, Benjamin Fuentes, Servanto Felipa, Demetrio Basadilla, Edilberto Erlinda, Josefina Feloteo, Alfredo Aurelio Sr., Cornelia Isabel Sergio, Edilberto Cometa, Jose Jesusa, Vicente Abaran, Secretaria Lebrada, Pacaña Co, Lita Lumiban, Domingo Dulgimi, Rico Abelianosa, Chofila Salilias, Marie Vel P. Abelia, Celerina, Pedro Asuncion, Leoncio, Midel, Marjorie, Lourdes, Catalina, Lina, Erlinda, Lydia, Santiago, Jacinto, Arlene, Joaquin Sr., Joaquin Jr., Juana Marie, Elena, Anita, Eduardo, Antonio, Priscilla, Agustin, Jeronima, Joshua, Renato, Modesto, Bahamonde, Maria de la Paz, Maxima, and Gonzalo, Godofredo and Joscoro Kapangpangan, Juan and Eufronia Kapangpangan, Vicente and Concepcion Mangitngit, Pantaleon Mangitngit, Josephus, Ava Yap, Lilia Alatraca,
si Senando Sr., Constancia, Fermin Sr., Leonides, Nadal, Jeronimo, Lydia Destuba, Catalina Pusa, Baldomero Nadal Jr., Antonio Ayala, Olegario Madera Sr., Magdaleno Rosalina, Avelino Victoriano, Maria, Emilio Jesus, Lerena, Eduardo, Gloria, Pedro, Flor, Arlinda Nunez. For the birthday of the late Roque Carmelita Libot Bale, Asuncion Liamedo, Juanita Semilia, and Pedro Ruiz Jr. For the death anniversary of Pio Reyoma Sr., Soledad Briones, Deo Gracias Quizon. For the third day novena of the 40th day of death of Nicolen Aricayo Sr. For the 6th day novena for the 40th day of the death of Intantan. For the 9th day novena for the 40th day of the death of Teresita Homauas, Ricky Douglas Huffman. 9 days novena for the 40 days of the death of Gloridel Argoncillo. 6th day novena of Anita Macawili. 5th day novena of Magdalena Sato, Francisco Embalsado. 4th death anniversary of Jose F. Navarro. 1st day of novena of Aurea Galan and Dionisio Mendoza. 1st death anniversary of Porfirio Tapayan. Birth anniversary of Benjamin Ramos. 11th death anniversary of Nicolasa. 35th death anniversary of Edmond Ferraren. For all souls in purgatory, the forgotten ones, and those who died of COVID-19. Mass intentions of Father Andy Satura. For the special intention of Juvenile U, for the good health of Rhoda Pardenilia Calon of USA, her children Margot, Mayel, Jimbo, Madon, and Mabo. Febos Duazo and family of USA and Tisa. Kabatingan family of Las Vegas, USA, Mirabel, Lara, Josh, Lan, and Rossi. Pardenilia, Murillo, and Encarnacion and Masong families of USA. Abu, Arnoco, Busgano, and Dagatan families of Labangon and Canada. Susa and Ferdy Vender and family, especially for Welsha. Alma and Pasito Magbutay Jr. and family of Tres de Abril. UV High School alumni, Batch 77. Juventus Group of Buhisan. Josephine Abarintos and family. Thanksgiving for the graces received by Satura and Stacy family of England and Labangon. Alvarez family of Lapu-Lapu City, Texas, and Australia and Cebu. Abrao family of Hagna, Bohol, and Pardo. Candado family of Kalidngan, Karkar. Alan Delantar and family of Pasil. Maryville subdivision residents of Talamban. Eric and Carmel de la Serna of Sitio Andang. Ilanan family, especially Inday, Jack and Nancy, Jade and Carms, George and Dodong of Camanchile and Mangkao, Labangon. Lura, Salurio, Imnasen, Tangke, and Monghet families of Dubai. For the birthday of Jalin Salazar, August 16, 2020. For the birthday of Attorney Gerald Yu and his son, Alden Yu, August 16, 2020. For the reposed souls of the following: Wenceslao Laplana, Cecilio Laplana, Maria Desamparados Laplana, Maria Yolanda Paez, Father Ben Mangiz, Father Richard Varela SDB, Reynaldo Alvarez, Desiderio Sebelita, and all souls in purgatory, especially the forgotten ones and those who died of COVID-19. Let us now prepare ourselves for the celebration of the Holy Eucharist. Please all stand. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios,
ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Sa atong santos nga misa, ato apil sa itong mga pagampo, at atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan. Labi na gyud para sa itong pamilya, o sa atong mga panginahanglan. O garon, mahimo kita tako sa pagsaulog nining santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kaluyan ta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhi dayon. Amen. Atong awiton ang himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kalikasan, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kalikasan, himaya sa Diyos.
Magampo kita. O Dios, may gugmaunta kami kanimo diha sa tanang mga butang ug labaw sa tanan, aron magadangat kami sa dili makita nga mga kalipay nga imong itagana alang sa may gugma kanimo. Kadtong kalipay nga labaw sa tanan nga among gipaabot. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga bungi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manlingkod. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Nag-ingon ang Ginoo sa iyang katawhan. Sunda ang hustisya ug buhata ang matarong. Kaysa dili madugay, luwason ko na kamo ug ipaila ko ang akong katarong. Ang mga langyaw nga miduol sa Ginoo aron pag-alagad kaniya ug nagtamod sa adlaw ipapahulay ug nagtuman sa iyang mga sugo, panadpon ko sa balaan kong bukid, ug lipayon ko sila didto sa akong templo. Ang ilang mga halad sinunog, ug mga halad inihaw, dawaton ko didto sa akong halaran. Kay ang akong templo, nganlan magbalay alampuanan, alang sa tanang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio. O Dios, magadayeg unta kanimo ang tanang mga nasod. O Dios, magadayeg unta kanimo ang tanang mga nasod. Kaluy-an unta kita sa Dios ug bendisyonan niya. Ipadanag unta kanato ang iyang naong. Mahibaw-an unta ang imong dalan dinhi sa yuta, diha sa tanang mga nasod nga imong kaluwasan. Tubag, ang Dios magadayeg unta kanimo ang tanang mga nasod. Maglipay unta ang mga nasod ug magsadya, tungod kay nagamando ka sa kanasuran diha sa katarong. Ang mga nasod dinhi sa yuta imong agakon. Tubag, O Dios, magadayeg unta kanimo ang tanang mga nasod. Daygon unta ikaw sa katawhan, O Dios. Ang tanang kalungsuran magdayeg unta kanimo. Panalanginan unta kita sa Dios, ug ang tanang kautlanan sa yuta, mahadlok unta kaniya. Tubag, O Dios, magadayeg unta kanimo ang tanang mga nasod. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Karon, bahin kaninyong mga dili Hudiyo. Ipasigarbo ko ang akong buluhaton, ingon nga apostol ako sa mga dili Hudiyo. Aron masina ang akong isig ka Hudiyo, ug maluwas ko ang pipila kanila. Kun sa dihang gisalikway sila, ang kalibutan na pasiguli ngadto sa Dios. Unsa pakaha kun dawaton sila. Kinabuhi alang sa mga patay. Kay dili gayud mag-usab-usab ang Dios sa iyang hunahuna, labot sa iyang pilion ug panalanginan. Kamong mga dili Hudiyo, misupil sa Dios kaniadto, apan karon gikaluy-an kamo sa Dios, tungod kay misupil man ang mga Hudiyo. Sa maong pagkaagi, tungod sa kaluoy nga nadawat ninyo, ang mga Hudiyo misupil sa Dios, aron sila usab makadawat sa kaluoy sa Dios. Kay gihimo sa Dios ang tanang mga tao nga masupilon, aron ikapakita niya ang iyang kaluoy
kanilang tanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Palihog manindog alang sa Ebanghelyo. Ang Ginoo mara kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Mibiya si Jesus niadtong dapita ug niadto sa kayutaan duol sa mga syudad sa Tiro ug sa Sidon. Usa ka babae nga taga Kanaan nga nagpuyo niadtong dapita, miduol kaniya ug mituwaw. Sir, anak ni David, kaluy intawon ako. Ang anak kong babae giyawaan ug nagantos pag-ayo. Apan wala matubag si Jesus. Miduol ay mga tinunan kaniya ug miingon. Papahwaa siya kay nagsunod-sunod siya kanato ug saba kaayo. Unya mitubag si Jesus. Gipadala ko ngadto lamang sa nawalang mga karnero sa nasod sa Israel. Apan miduol ang babae ug miluhod sa tubangan ni Jesus. Sir, tabangin taon ako, miingon siya. Si Jesus mitubag, dili maayo nga kuhaon ang kalanon sa mga anak ug ipakaon sa mga iro. Ang babae mitubag, tinuod ka na, sir. Apan bisan gani ang mga iro magkakaon man sa mga momho nga mahulog gikan sa lamisa sa agalon. Og si Jesus mitubag kaniya, Inday, pagkadako sa imong pagsalig, matuman ang imong gihangyo, og niadto dayong gutloa, naayo ang iyang anak. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo, palihog manlingkod. So, tanan, may gabi ka natong tanan. Okay, so pasalamatan nato ang Ginoo ha, nga nakatambong taning Santos nga misa. Yan nindot na ginatong misa karon ha. Kay naamo diha, nya nasa sila didto. No, kay live simultaneous ron ang atong misa ha. Kamo nga sa tubangan niya sila sa nga nagtan-aw sa ilang mga cellphone o sa ilang mga TV ha. Nindot kaayo ha. Kay gatong pag sa ulo karon murag worldwide ha, kanindot no. Nya first time ni nga magkita na sa tapag-usab. Nya wa ba mo malipay? Ako nalipay, lahi ang akong pagbati karon no. Nga magkadawat na sa tagbalik sa Ginoo, physically present gayud no. Mao na ka pasalamatan nato ang Ginoo, tagan nato ang Ginoo usa ka masipang pakpak. Datan awa ang uban na bungol na kay karon pa balik. Usa ra ka pakpak o ano. Mo na nga karon kay padayon matag sa GC ko, si GQ. Padayon gyapon sa nang uban ato mga kalihokan no. Para uban hantod karon wa pa gyapoy uyab. No. Kay mao na ang meaning sa GCQ no. Gugma sa chicks, quite sa no. Maring lain ada gid padayon na gyapon ta sa ato mga kasaulugan. No mo na yung silang uban daghan kay friends pero wagi boyfriend. Sa gilang padayon na gyapon no. Yamutang doon kabantay mo, kadausan na ito, lagi tayong mga hilig sa mga hayop. Ang ba siguro ninyo ganahan sa pagatiman o piriko, kanang parot, bakay musulti, manggod, no? Usay, musulti tinuod, usay saan, mamangkak. No? Dito sa kaparot, no? Nagipalit, so sa kababay, gikan, so sa ka nightclub. Ngayon, gida, yung gihatag siyang kumari. Pag-abot sa balay dito,
nakakita na saya sa tag-iya sa kumari, ningon ang parot, uy, bago na sad nga bugaw. Niyaw ni Dol ang lalaki nga anak siya, uy, bago na sad nga waiter. Ni Dol ang anak nga babae siya, uy, bago na sad nga cashier. Ni Dol ang banda siya, uy, mao gyapon ang customer. Nasakpan kay pirmi rin siya maadtog night club ang banda, no. Mo nang inana ba, no. Nasa uban hilig magbuhi og baboy. Ay ang baboy tambok na kusgan pa. Kay ngano man, di man mo kaon kung dili niya sawan. Nindot sa, no. Nasa uban, no, lain ilang hilig na mga gagmay nga mananap, no. Nabitay kabak-kaba, nitog pa sa apo, ningon niyang lola, ay nakikapa, ay nakilagti. Kay basig imo ng lola ni bisita. Baita, no. Nasa uban hilig og madagkong mananap. Na usa hilig kay ilipante. Sus nagwild ang ilipante sa usa ka zoo. Naglibog sila unsa pagpatumba ni guwa ang layon. Wajid kalupig ang layon. Ni guwa ang bitin, yung gibikutan, wajid kalupig. Ni guwa ang hulmigas. Nikatkat sa iyang dunggan sa ilipante, dunay gihonghong. Jahoy mabdos bayako ikay amahan. Nakuyapan ang ilipante na tumba. Kaya mga pastilan ba, no? Ako pa saan ganan og iro. Kaya nga naman, it is the master's best friend. Man's best friend. Di ba? Di ba tayo contest, no? Ang iro sa Japan, nangitag kontra. Niabot ang iro sa Amerika, Doberman, pak, lopig. Niabot ang sa German Shepherd, pak, lopig. Niabot ang iro sa Pinoy, lopig ang Japan. Ang sabi na ipadas Pinoy, irombuang. Naita. Kaya maringan, pagkalisod yun, ano? Pero babaw ba mo, ang iro mo consider sa unang panghigayon nga pinakaubos sa tanan nga mga mananap. Mao na nga sa itong Ebanghelyo karon makapasyak ang gibuhat ni Jesus og sa babae. Kaya ang babae nga taga Kanaan naghangyo kang Jesus nga tabangan ang iyang anak, no. Pagtanaw ni Jesus nga taga Kanaan, di man sila parehag relihiyon. Kaya mga Israelita, Hudyo, ang taga Kanaan mga pagano, no. Yang ano mohangyo man siya kang Jesus nga di man sila ingon pareha og mga tinuhuan. Nguna nga wa siya pansinahantod nga nini siya, Lord, tabangi lang ko. Yung kiinan siya ni iro, day, ang pagkaon sa usa sa among mga anak, di man anga ihatag sa mga iro. Wala. Nahimo siyang iro siya, sir, bisag iro mi sir, pero ang mga iro makakaon mga pong mumho nga mataga, bisag ang mumho na lang sa imo pagtabang. Wow, no. Murag na siya Jesus kaya nga naman nangatarungan jud ang babae, no. Kabantay mo usahay kung mga tarungan ta ato masabtan ang sitwasyon. Padayon ni karon may tungod sa sudan, no. Unsa man ang sudan, no. Nga maingon tampong nga pirmi na to kanon, no, sa atong pagpangaon sa udto. Mao ni siyang mahitabo kung doon na kay tiksan nya dili mo reply. So unsa may mong buhaton? Tawgi. Mo ni lang sudan, no. Doon na sad sa mga prutas, no. Ningon ang Tagalog, oy, hindi window yan. Ano yan? Door yan. Door yan dahil, no. Maingon sa ta, no. Namingon tang mga sa atong kinabuhi, no. Ang paghisgot, no. Mahitungod usab, no, sa gitawag nato og lagot mo nga pagkaon. Unsa man ang pagkaon, no. Kung ba na tayo kutsara, te, unsa man itong gamiton? Sa kamote. Kamote dahil lagi kaon. Pastila, no. Mga inana nga mga butang ba, no? Nga makita na ito ngayon ana sa atong kinabuhi, no? Mao lang atong makitaan nga among babae, iya lang ipakita na si Jesus nagpaila sa pagtagad kaniya nga way gipili ang langit. Bisan unsang imong relihiyon, welcome ang tanan, ha? Mao din na nga bisan unsa ka, dili mo pasabot nga ang relihiyon may makaluwas ka nato, kundi ang atong mga binuhatan. Dili gyud mahitabo nga masarado ang langit para kang bisan kinsa. Hindi usa ka kanang olipon ba ni ato si Agalon siya, sir, nanira ng SM siya. Nga naman, hala, kay daghanam kayo nanira nga mga tindahan, mga negosyo, siya, hala, nanira ng SM, narba po i-invest na 50 million. Siya nga nanira naman dahi, siya, sir, gabiin naman. Maita. Kaya manayingon nga, sige lang yun, no. Pero nga itong nagtaon, ang gibuhat sa babae, nakabantay ba mo?
usa ka matang sa pag-ampo. Wow. Na at the end, ang iyang gipangayo, iyang nadawat. Kay nga naman, unsa man iyang gigamit, kay mao ni ang sakto nga paggamit sa pag-ampo. Unsaon man, kinahanglang effective o affective. Kada bang dali ra kaayo ba? No? Musanay sa imo nahuna. So unsaon man ang pag-ampo, dali ra kaayo, nara sa po nga virus. V-I-R-U-S. Unsa man ang letter V, when you pray, you should be vigilant. Gibantayan sa babae, kanus Jesus mo agi. Ug sa diyang niagi, pakwa siya bag-usik o gigayon. Kita sa atong kinabuhi, ha? Ngaunta natay time sa pag-ampo sa Ginoo. Anytime, all the time, ang Ginoo naa kanunay naghulat sa atong mga pag-ampo. Pero sa diyang gididma sa Jesus, unsa ba yang gibuhat? Letter I. Ni-insist yun siya. No? Sa diyagwa siya tagdahamtod, gagitagad siya ni Jesus, o gingan siya, day, katakong gingon ganina. Hindi na mo pwede ihatag sa iro ang among mga pagkaon. Pero letter R, unsa man ang letter R, reason out. Kung muampo tas Ginoo, we have to reason out, we have to tell what is the truth, unsa gid atong pangayoon. No? Mo nang reason out siya, no? Bahala na bisag mungho lang. O mao to nga letter U, unsa man, when we pray, we should understand the Lord kung unsa iyang gusto nga ihatag kanato nga mas nindot pa o unsa nga mga butang. Iyang nasabtan na si Jesus nagtest lang niya kung asa gyud kutob ang iyang pagpursige. And letter S, sacrifice. When we pray, we should also have our own sacrifice. Nakita mo, antusad. Gusto pa magong imong abogado. Pagtuon, pag-amto sa ginagmay, ang babae niluhod. Nag-amto siya para nagpakiloy kang Isus. So sabi tayo na, nilot kayo nga mo reason out para ato sa makabot ang atong gusto pa. Ningon sila, ang kanang pag-inom, makadaot, no? Depende. Kay kung himuon kini for moderate purpose, doon na sa ikaayos atong lawas ang vino. Mao din na ingon sila nga Emperor Light. Doon na sa gikahatag nga kaayuhan kay mo na iyang meaning EMPI RADOR nya light. Unsa man ang E? Epektibo. M, medisina. P, para. E, epidemic. R, ayuma. A, arthritis. D, diabetes. O, osteoporosis. R, rashes. Kanindot na. Mo na nga na light. Unsa man ang light? L, lagi. E, I, inumin. G, sa gabi. T, tanghali. H, sa hapon. All the time. So kung nagpalusot ka, no? Niingon sila ay, nagkaroon ko ng Pasko, di na ko na mahalin ang mga parol. Sumapa sa kanta ni Jose Marichan, boys and girls selling lanterns on the street. Kaya mga bata, di naman paggawason. So sa mga buhaton, maligyan na lang sila online. So mo insisted yun, grabe ha. Mo nag-DM, sa may natabo, nakuha niya ang iyang gipangayo. O nagkaingon si Jesus, grabe imo pagtuod ay. No, tungod ini naayo ang iyang anak kay nga naman doon na siya pagtuo nga nakapahingang kang Isus nga grabe diha sa iya kasing-kasing. Kaya ang pagtuo mura ko na nagmuscle nga kinalan atong i-exercise para kanunay magtubo. Ug unsa man ang muscle nga iyang exercise ay iyang gugma sa iyang anak, dili para iya iyang ipangayo, para sa iyang anak, no? Haron kini maayo ha. Mo na ang gugma sa atong isikataw. Grabe, no? Mo din ang tinuod nga meaning sa gugma. Uban hadlok man may gugma. Uban hadlok man nang uyab, no? Kaya gugma kuno murag mathematics. Murag math ba, no? Kaya na addition, subtraction, multiplication, and division, no? Labi na manguyab ka niya, duha mo sa imong amigo. Mo nang A, unsa man ang A? Addition, no? Addition of problems. Unsa may subtraction? Subtraction of money. Unsa man ang multiplication? Multiplication of enemies. And division of friends. Pero mo ning sa Ginoo sagdi lang ha. Sige lang yun, sige lang yun sa atong ipangayo. Kaya kung ginunood nga gikas sa itong kasing-kasing, naligo na itong pagtuo, ato yung kining makabot, ha? Mo na nga sa itong kinabuhi, mo ni ka-importante, ha? Ang pagsabot, tanawa sa itong kahintang karon. Hinautot ang ato na sabtan, nga kining tanan tunay tuyog tubog ang Ginoo, ha? Nga itong mga pag-amtos karon, kung ato lang suklian o pagsalig kaniya, mabot yun higayon nga atong kinabuhi, may mong normal, new normal, better normal, the best normal. Nga moabot sa itong kinabuhi, kaya kita
misalig sa Ginoo the best of what we can sa atong pagpahayag sa atong pagtuo. Yung man ito iampoy na itong misa karon ha. Ngayon tayo kita babatan sa paglaom Hinoon kanunay kita masalig sa Ginoo kay ang Dios kanunay sa nagpaluyo sa atong mga panginahanglan. Amen. Palihog manindog. Karon ato iampo ang nagatuo ako kitantanan. Nagatuo ako kami sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas, gikan ng Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya na matay ug gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo nga magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya. Ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. No, igsoon magambog kita sa langitong Amahan nga igtandiyugan nga sa atong kinabuhi atong madawat ay ang kabubuton ug magatubo kita sa pagsalig sa iyang kaayo. Kung sa matag pagampo kita moingon, Amahan sa tanang katawhan, dungga kami. Amahan sa tanang katawhan, dungga kami. Alang sa simbahan nga dili siya mulunga sa pagtuman sa iyang misyon sa kahiusahan sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa tanang katawhan, dungga kami. Alang sa atong nasod nga Pilipinas, nga mopatigbabaw na ang kahiusahan ug nga ang tanang katawhan makaangkon sa hustong pagtagad. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa tanang katawhan, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus, makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa tanang katawhan, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa tanang katawhan, dungga kami. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo Camomot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa tanang katawhan, dungga kami. Alang sa mga mitaliwan na nga ang grasya sa kaluwasan, tungod sa ilang pagkamagtotoo, mahidangat na kanila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa tanang katawhan, dungga kami. O Diyos nga magkagagahom, dungga nga among mga pagampo ug dugang nga nagkulang sa among pagtuo. Pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog manlingkod. Nakikinig
Palihog manindo. Baka igsoon pagampo kamo aron ang ako ginyo sakripisyo. Dawaton na tayo sa Dios Amahan, baka gagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawat ang among sakripisyo, Ginoo, nga maoy panagbayloay sa mga gasa. Pinagi sa paghalad namo sa mga gasa nga imong hinatag. Magkadawat unta kami sa gasa sa imong kaugalingon. Kini ang magipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpagluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinagi sa gahom sa imong pagkadiyos. Apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakigigala kanimo. Apan ang tao mismo mao'y nag-uli nini kanamo pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ang busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Palihog manluhod. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala imong espiritu aron pagsantos ni mga gasa aron mahimo kini alang kanamo. Nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kadimo. Mipikas ug nihatag ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos sa panihapon, mikuha siya sa kalis. Di pasalamat kanimo pag-usab. Nihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og Panginoon kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo gay ula alang kaninyo alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhatag kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Matagao
Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan. Ninipan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himawa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Arsobispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himawa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatagan kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Palihog manindog. Karon magambog kita samahan atong gamito na mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw dinhi panahon na aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. O Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo.
Ayaw tanawa nga mo mga sala, kundi pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhyogari hangtod sa kahagturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo, Manausab kanimo. ipakita ta ang pag-inig sa unay. Peace be with you. Palihog manluhod. Kini mga kordero sa Dios karigawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Prayer for the spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Please be seated for a while. Aron sa pagtuman sa physical distancing, himuon ang pagkalawat by rows or by pews. Paabuto nato ang mga usherettes sa pagpahibaw sa inyong turno. Sila maghatag og instructions kung asa mo barog ug asa mo agi balik sa lingkuranan. Tan-awa ang yellow marking sa sahog alang sa inyong guide. Salamat sa inyong kooperasyon. Nasaaman sa kalibutan, gihimo niya ang tanan sa tuman. Apan tungod sa kahapon sa tao, nagabulag, nagabahin kitang tanan.
Magkahiusa unta kitang tanan, magkauyon nga managsuon, magsinabtanay. Magkatigong unta kita, magkahiusa nga pamilya, diha sa lawas ug dugo ni Kristo. Magkahiusa unta kitang tanan, magkauyon nga managsuon, magsinabtanay. Magkatigong unta kita, magkahiusa nga pamilya, diha sa lawas ug dugo ni Kristo. Kitang tanan sa atong banay, sa tanang mga anak ug ginikanan, nasama sa pamilya sa Nazaret. Mga dagaray ug tanang magminaalan, Magkahiusa unta kitang tanan, magkauyon nga managsuon, magsinabtanay. Magkatigong unta kita, magkahiusa nga pamilya, diha sa lawas ug dugo ni Kristo. magkahiusa unta kitang tanan, magkauyon nga managsuon, magsinabtanay. Magkatigong unta kita, magkahiusa nga pamilya, diha sa lawas ug dugo ni Kristo. Palihog manindong. Pagampo kita. O Dios nga maluluyon, pinagi ni sakramento, gihiusa mo kami kang Kristo. Sa pagpaningkamot na mo pagpakahimo nga mas may sama kaniya, itugot nga makaambit kami sa iyang himaya diha sa langit. Ganyan magipangayo, pinagi ni Kristo nga mong Ginoo. Amen. Palihog manluhod. Oratio Imperata against COVID-19. All together. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, Health of the Sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, Health of the Sick. Pray for us. Saint Raphael, the Archangel. Pray for us. Saint Roque. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Palihog manlingkod. Aron pagtuman sa physical distancing sa atong pag-uli, aduna kitay duha ka gates alang sa pagpanggawas. Ang naglingkod sa wala, mugawas sa wala nga gate. Ang naglingkod sa tuo, mugawas sa tuo nga gate.
Human sa katapusang panalangin, magpabiling manlingkod ug sunda ang mga instructions sa mga usherettes. Tanawa ang mga red marking sa sawg alang sa inyong guide. Salamat sa inyong kooperasyon. Palihog manindog. Ang Ginoo manaog kaninyo, Manausab kanimo. ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad ang misa lakat kamo sa gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.